O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Iputos kini sa bata. Ugma, mga tuon. Muatuon niya ako sa merkado. Palitan ko og kanang sando og sinina nga puha ang bata. Mao kana ang sumpa. Ang gabintana, nangalambanay. Nasuko siya. Kinsa? Si Mila. Nasuko si Mila nga posibleng dili na siya makapaduol pa sa inyong anak. Sa isira na akong bintana. Ang hangin lang nga hinungdan nga nasira ang mga bintana, nay. Kusog nga hangin lang ang makabuhat sa ingon, Felipe. Apan wa kita'y nabati bisan gamay nga huros ni gikan sa gawas. Nasira na nako ang bintana dinhi sa among Ako na sa isira ang sa sala. Diya sa mo, nay. Usa na ba yung orasa? Nga nung murag misuko naman o ngit-ngit. Alas 4 pa man sa hapon. Parang anong ngit-ngit naman? Kauwan nun tingali. O gami kahit ugoros ang hangin kaganina. Isira lang akong bintana sa sala. Siya ka na. Iyang bayhon ka lang ako nakita nga nagtagilid. Naas siya sa ubos ng bahay. Mila? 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 Felipe? Kisa na? Ay, si Mila. Nakita na ko si Mila, nay. Naas siya sa silong. Kanaugon ako. Felipe, ayaw. Felipe! Felipe! Dili na ka na si Mila. Dili na ka na ang imong asawa. Dili na mahimong mobalik pa ang patay tipon ka na mga buhi, anak. Dili na ka na ang imong asawa. Oh, huwag yun siya mong ako. May padayon yun siya sa pagkanaog. Felipe! Mila, di si Mila. Ibalik ang akong asawa. Mila? Oh. Wala na siya sa iyang gibarugan kanina. Oh, Tora, naglakaw siya. May paingon na siya sa gawas sa kural. Mila, asawa ko! Pabuta ko! Pabuta ko, mahal! Felipe! Mila! Asa ka paingon? Mila! Ayaw paglakaw! Mila, na ako! Kapaspas niyang milakaw. Ikunong sumigisundan siya. Wala ko makita. Nagpangyaw-yaw siya sa pangani, Mila. Felipe! Asa ka paingon? Ayaw paglakaw! Felipe! Oh, may padayon siya paingon sa kasagingan. Mila, asawa ko! Oh, yunong na siya. Nara siya. Mila! Oh, Mila! Niya ka! Mibalik ka! Kiningaw na kay kunin mo, mahal ko. Ayaw na bigbiya ipag-usap. Mila! Dili! Kasi may biran ako. Buhi ko! Gakson ko ang akong asawa! Felipe, pagbata! Oh. Felipe! Nay? Nay, niya si Mila, Nay! Felipe! Niya nga akong asawa, Nay! Felipe, dili si Mila ka ng imong gigakos. Punuan na ka na sa saging. Punuan sa saging? Anak, dali na. Mamalik na kita sud sa bahay. Pagdali, katingalig, matunugan kining bata nga akong gibit-bit sa pagsunod ko nimo dinhi. Dali na.
Ingon og sa gipanglimutan ko nay. Gawa na siya. Patay na siya. Ingon og sa buhi kay siya sa akong tan-aw nay. Nahadlok na ko ni mga paghitabo karon. Tingalig gisakyan sa panuway ang iyang kalag. Nay, imposible ka na. Buotan si Mila, nay. Kung may mas nasuhito man niya, ikaw ka na, nay, gayang inahandi. Nasayod kong buotan si Mila. Apa ni mga paghitabo karon. Nahadlok ko may kamatuoran ang akong gipanulti karon. Dili, nay. Dili. Way gibuhat na daotan si Mila. Kung mibalik man siya o mipakita nato, kana tungod kay wa si mahilo na. O gusto mi niyang ikauban sa among anak, nay. Ugma, muadto ko sa simbahan. Makikita ko og pare. Masa? Dili ko masugot. Kung imo ka ng buhato, nay. Dili na niya mo mabati ang presensya sa kong asawa, nay. Tingalig mawa na niya siya sa dayon. Ayaw taon, maluwi ka. Bisa na lang na ining bahina, mabati ko nga niya pagyapon siya, nay. Ikauban na mo, Inday. Samtang wa pa si gibuhat ka daotan nato. Pasagdan nato siya nga magpadul nato, nay. Unsa? Huwag ka pa mahadlok alang sa inyong anak. Ha, Felipe? Wa. Kaya nasayod ko nga dili siya makahimo sa pagpasakit sa among anak. Usa na usab lang akong hunahuna, nay. Dili ko na pasininaan og pahabulan og puwa nga palapton si Felipa, nay. Oh, unsa? Kinuha ko, Felipe. Tingali ba, basin pa. Kung tinuod man nga kalag ni Mila ang kanulay nga mupabati nato, basin pa, nay. Musulti siya kung kinsa ang nagpasipa niya. Felipe. Senyora! Oh! Tanaw mo ka. Ganong tutok-tutok mga nako. Nanaway ka. Ha? Ay, wala man yun rito, ay? Lagi. I'm tired. Muna na ko. Oh, Adel! Adel, huwat ako! Adel! Shit! Dali, apo. Kita na ang magdungan sa pagsaka sa taas. Tay, saragwat. Hala ka diya. Dili ba gibudala na ba ni senyora ay sa ulo ba ang senyorita? Nganong napahak mo gitong iyang kilay? O ingo maditong iyang papangig? Nakakita ka, Aduteng? Kita, God. Ngano ko taong dili. May tahi ang iyang kilay. Wala di si kilay. O niya, may tahi usab, lakip ang iyang apapangig. Sing, ngano man to? Ay, nanggutana magari ko, di ba? Ako naman yung may balihon paggutana. Baala ka di ay. Basig manawag na sabto na kuran. Diha ka na! Ano man to, senyorito? Aguroy. Mara magmakuha ng iyang kagwapo tungod adto. Usabayas magapagwapo o makapagwapa ng kilay. Nya, na. Pikas naman lang iyang kilay. Ay, na. Nya, may dako pagtahi ang pikas. Bangag sa ilong. Uy! Lambang puta sa kinan. Dili mga gisira naman to na ako ganina. Bahala na ka niya. Uy, musuhod ako. Ato kumustay sa usa ka bakanting kwarto. Ano gun kung dili ma-occupy, di ba? Karon na lang? Yes. Karon na lang. I just realized nga dili day angay nga magtipon tag usa lang kalawak. Nga dili pa man day tuod ta kasado. So, while staying here, og dili pa ta kasal,
Adto ko sa pikas lawak. Oh, Adel. Adel, ibalik mo mga gamit sa aparador. Adel! Oh. Damn it! Okay, diha. Ipahiluna na diha. Ay, napahiluna naman ako, ma'am. Are you sure? Dili ba ko ganahan og bisan gamay lang nga mulapaw sa mga pinilo? Gusto ko nga well-arranged and organized. Ay, maayo ko man kaayo ng pagka-arrange, ma'am, o pagka-organize. Tanawar gud ba ma? Umana na! Okay, gawas na. Ay, salamat itawan. Arida ko. This is more like it. Mas ganahan ko nga ako ng ustad dinhi sa maong lawak. Mas makaliw-lihok ko og libre. Og dili makamata og kalit tungod sa way hinungdan nga damgo ni Stanley. Og labaw sa tanan. Shucks. I don't know. But I think na-discouraged na ko sa iyang dagway karon. Pero dili na ko makahimo sa pagbiya. Not now. Not especially nga wa pa mi makasala. O wa pa ko'y nakuha gikan niya.